Jasmine, sige na magdula na yung cellphone, Jasmine. ML na pod. Sige, ML. Usa naman ka, kasayo ng buntag. Huwag ka pamaw siguro. Sa mukha ni mo, magkalingaw makayaw-yaw dira, Lakaw na lang ko pa dong trabaho. Sige dyan mo kag cellphone, ML. Ano magkay adlaw, ML? Pag siguro na mo, pagkaka, tulog ron ba? Paminaw na ako. Magbuot man ka, Pumulakaw ka, lakaw na dito, ay na sa yaw-yaw. Pagbuot na, Huwag yung yaw-yaw sa papa sa kuay, ikaw na ba? Payong kapatid, raman na, payong magulang. Huwag kakabalo bitaw karong panahon na nga cellphone, sige dula-dula ang cellphone, dagan nga sakit, dagan nga matay. Sabak, Tungod na ng cellphone ni mo, gamit. Sige magag... Sige man kag istorya ng mga dautan. Nanungo na ka? May istorya na na, Sige, kuha. May manang maglikay tadaan, kung sa di na bawaan ng panahon. Ay, wakay labot. Uy, labot. Usa naman taong ka, di na ka pa istorya. Usa naman ka. May batang-tabangan ng mustata dito. Kasi iyo pa ni buntag na may pang maghugas na lang ka plato di manglabas atong bulingon dia. Kaya man ay papanatanan mo riyo. Stila ni mo, kaya ni mo. Sige mag-cellphone diha, mo magkag Magbuot man ka. dagdako ng taong ka, mo naman taong kag mura na kag skinsa. Ikaw pa istoryahan. Magsikinsa. Lakaw na dito. Pwede ay, nako nako, baho ngay may ma. Buot ni mo. Nako ni mo. May alam man ka sa kuha diri, Wa magay kabuot si papa sa kuha. Pa. Oh. Nako nako pa. Sige. Trabaho na ko. Sige. Ayo. Ay, sabi de. Jasmine ba, badlunga po na pa. Sige naman nagdula nag-ML na. Nagbuntag na siguro ba, wa pa na kaon na. Sige lang, sabihin lang na siya kaya. Dula, kontra lang to sa layo. Sumtaw nga. Parang nang naadire. Ginalbugan ng nana, ang sila nagdula, maghapon, di na mundang nagbadili naman na badlungon. Ay, sige. Istorya na ko na, di ba naman naminaw. Sana mo may problema na. Naraman dire. Ang ko, sila nagdula, ang panahon, mabot ang panahon nga magsakit na, kasi maproblema, kita. Sige lang, gano'n. Na okay ra si mo nga, sila nagdula diha. Naraman dire ng balay. Ay, ikaw Sige. bahala ka. Sige, malakon ako pa. Sige. Ayo. Jasmine! Saman pa. Magkaon na nga rin. Unya na ko mukha ko, tiwasan ako ni. Tapos ganun na raman ka na nagkuhan. Uy, Sige, cellphone. Dali na. ay si disturbo sa kuha pa. Nag-focus ko anin ba, mapildi ko. Wala ko tayo mong magulang. Nagyaw-yaw to kay wala kay kaon. Pasag dito siya, Ni alam, antos siya sa kuha. Huwag mo ko nang alam sa iya, ha. Pag una nagkaon dira pa. Dali na. Pag una nagkaon dira, ay napagulat sa kuha. Di mo naman yun ang kuano na mo hang email. Sige na, pag una na, ay sige uyaw. Dili na ba na maka tambok na? Ay, pagkaon dira pa, pagkaon na dira ko na. Mukhaon na ko niya, pag umadaan eh. Unsa naman ka ana ko kuan oy? Ay, mo sila kag yaw-yaw dira Nag-concentrate ko ani ba? Disturbo kayo mo. Concentrate. Pagkaon na dira pa, pagkaon na. Di na ba naman katabang? Pagkaon na, ay nasa dira kag yaw-yaw. Sus ni mo. Apa man kasunon dire? Pa! Ha? Naalala ka? Sa man yung kasunon nag tapog pamiyapon? Ma Jasmine! To sa kwarto, balhin. Ha? Uga! Liyo ka ning uga suno makakasuguan na? Ako rin yung manghugas. Ano ikaw? Siya day! Mas kwarto. Balhin. Batol. Huwag inibadlong niya mo pa? Nga, pahugasan ng plato diya, pahundang ng bulag sing ML. Sila, ako na lang ani. Mauna pa. Ano mo kaon? Di ka kuana si Jasmine diha. Magsalig na lang na. Di na muliok na. Siya, nga lang ikaw, daghan istorya. Sina, ako na lang. Ani. Sa naman taon Sina, ka eh. sina. Ano ka? Kaon ka. Manghugas ako. Ay, Diyos ko. Shit! Nahulot pa dyan akong load. Ay! Tayo sa kong kuwan. Magpalod sa akong biki. Pagkaon na kayo na yung mga magulang.
Basta di na siya, uy! Tigis ang panglood na ka ba? Kwarta. Ha? Kwarta. Sila. Kani, uy! Pagkaon din. Hindi. Masuko na po na doon. Mukha na, uy! Basta di na siya! Pasagdi sana diya. Tara. Sila masunod ako ron! Sus, nagbuang naman ka na. Uy, ko'y load ba? Tigis ang panglood na gabi! Uy, kwarta o. Wala. Wala, uy! Wala na wala. Gabi! Wala. Lagi. Mukha na, Wala uy! sa man ka. Wala. Ang load na ako ba kayo? Nalot akong load! Pagkaon sa pagkaon. Nya na. Kaya mo magulang yaw. Sige! Bagong nabot. Kaano siya, uy! Asan na siya? Adiya. Kuha na mo kwarta sa imong magulang. Ah! Wala mo ko'y pangload! Bakit mo ko'y load? Nga ikaw, di pa ka mawatak sa kwarta ka, okay kwarta! Ang kani makuha na lang ka. Wala lagay ko'y load mo! Bahuan kasi mong magulang anak. Alam ko, saba pa! O sige na, lakaw lang kay. Pang load ba, ha? Makamata niya to. Sige na, load ko! Wah, ang kwarta dali. Jasmine, tungi. Abra siya kong bag ba? Ba? Ba, Jasmine? Nga di sunod. Ano man? Ikaw na akong kwarta sa bag. Ha? Sander. Ay pangmasangil sa imong manghod. Ano mga kwarta? Tay, wala ilayin. Nakita na ko ganina natin eh. Nasiplatan ako ni. Abra sa bag. Naraman to diha sa kuan, sulod. Saan to kung nadunggan ako nagsusturya mo ganina? Abot sa load. Ikaw Siya ba na daw, mismo ni ingon nga. kung- Ikuha ng kwarta sa kong bag. Mangayo daw siya load sa kuha. Wala man mong istoryahan. Ikaw na nga siya. Wala pa na kay kwarta ko kanyatang. Ikuha na nga. Dunggan ba yan ako to? Nanitan ko ba? Naraman to siya dire. Ha? Ay si pasangil. Wala ko ilayin magpasangilan ni kitay. Ni abri na siya sa kong bag. Ano sabi? Naraman diyan na. Jasmine! Pasangilan man nimo. Jasmine! Usa man niya? Bakit ikaw yung gusto sa kong bag? Usa na mo Ako ako ito pang pangsumo na to to. Usa na mo ako po, pasangilan ni mo! Ay naku Ilara Jasmine, nakita na ako to ganina. Nasiplatan ti ka ganina ba? Ni abri ka sa kong bag. Ha? Huwag kayo hawa-hawa diri, ah! Kasi ba iwawa? Kasi ba ito? Multo ako nakitaan. Ikaw man to. Ikaw ba, sobra na kay ka? Mamang masakang man ka! Isa Ano mo pa. ka nahilabot sa imong kwarta? Dungan ako nagstudyan mong papa. Ha? Abot lod-lod. Una-huna ranin mo na, kahit nagtulong kay kasakuha. Nako diri, ah! Huwag kayo hawa-hawa diri, ah! Nagkalingon ako doon ng cellphone! Nasa Gusto ko cellphone na. kasakuha gani nga. Anong load sa cellphone? Asa magkagikan na na? Doon sa cellphone? Ha? Pinakain ako ni Papa! Ngayon di ay? Dunggang sa matong yung papa ganina. What say kwarta? Ha? Kasi pa wala pa singilan ako kwarta sa kong bag. Pangsumo na to to. Wala ko ilan na to kwarta. Mo lagi Ano na. yan, no? Kay hirap tono na kay ka! Mo na imuna-huna ka nun ay nga, ako nagkuha sa imong kwarta! Sobra ka Jasmine ba? Wala ilan ko pasingan. Ikaw na yun. Gusto kunin mo Jasmine. Ikaw ya ba? Ako siya initan mo kanunay. Usa magtunong sa kuwatan ko? Ako nahilabot sa imong kwarta? Ya! Nahay ko kang papa ang kwarta para makaload ko. Unya karon, nara ko diri ah. Pakialaman ko nimo. Wa ko hawa-hawa diri ah. Usa man ako pagkuha sa imong kwarta dito. Awa na oh. Basig nakalimot lang ka. Gusto ko na kang magbot-bot ng istorya. Gusto na kang mangatik. Siguro, nag-inimainom ka dito. Wa ko balog unsa ba ka nahulog ba imong kwarta? Wa ka balog kung giunsa mo gagasto ba nimo? Wala man sa Pataka naman ka. Pataka naman ka istorya. O pa. Tapatan mo Sige niyo. na pa. Susintihin na mong anak. Ha? Asa naman po? Kabalo kita kang bali. Kabalo kag siya nagkuha sa kwarta. Diri naman na. Wala siya mo. Okay ra. Huwag ka kabalo pa.
Imo na lang ito nabilin. Huwag mo yung may umor. Ko pa. Diri naman na siya. Hindi ko ba tamo na sa tabang sa kwadro Diri ba? naman naglingkod. Ako may nanarbaho diri itong pamilya. Nalingkamot ko para sa inyo ah. Karon ako yung espiritu sa kuha. Pang mo tabang. Iduot pa ko ninyo. Ikusintiyon pa nimo ng mali anak nimo. Uy, boy, naka... Wala ko nang muli pa. Ang mali na si mong anak, imong ikusinti. Kabalo na bitaw kay siya nagkuha, imong kusintiyon. Wala may license. Ikaw pasinon. Sugot ka, ipasinon ka. Wala may license siya man. Naraman ko diri good. Mao lagi na ang istorya lagi. Kusintihon gani mo pa. Ha? Imo mang pasangin lang sa perminti. Kisa pa may lain. Wala may lain. Kita naman tulo dre. Pasig nakuha na to nimo. Nako pa. Maunay kadaot nimo pa. Imo kusinti na imong anak. Sa may kwarta niya oh. Na asa magikalanglod na? Wala mo kay kwarta. Wala ilang kwarta. Akong kwarta. Wala naman. Ha? Di. Sige yung nakuha. Ako may pasang na nimo. Ikaw pila makanang insulti sa imo hangad. Wa ko nang hilabot sa imong kwarta. Ambot ninyo pa. Kanang yung trabaho pa. Sige cellphone. Sige pag abot sa panahon na magkasakit na siya, ayaw ko duulan ninyo ha. Kay di ka kasturya na niya. Sige istorya na lang. Undangon ni mo nag dula-dula cellphone. Si pagkaw na lang wala. Tanawa na. Nanglaw na ng mata na. Sige dula-dula cellphone. Sila pasagdayan na ni. Ito pa, ako pa tambag na na. Pag mayroon sa igsuon pa. Kay nag-una po ko sa iyang kaugalingon, ha? Pero ikaw wala magkanagununa niya. Hindi mo nagkusinti na yang mali. Ari si Kuano eh. Nagpaminsig paminaw ka Abot ninyo. Buti mo! Kaya kung nang iyang kisag pa. Ay na si Kuan. Ya, padayon na Kuan ya. Saglit ang magulang. Wala na. Kaon sa to. Erong Kaya kung nang kaon sa kaon. Sino ka balakaw po? Tanawa Jasmine no. Patuwa pa kasi mong magulang. Wala kay kaon. Sigla kag email. Tanawa karon. Kanduha ni badamay. Hindi na po kaya pa. Lain na dito akong dati pa. Kuwanta imong magulang. Talon lang ka dito sa doktor. Hindi kaya kong ibati. Saan ka pa? Mas pamot sa akong kipati Ako tong pa. magulang. Ay, kakuan. Daot lagi si email kay. Kuan ka. Imo kapag kaon dili ka kaon. Magtuman gyud ka. Pung. Jasmine. Nak mo kaya pa. Teka mo Pasaylo kung ako imong magulang. Sa mapasaylo ko ni kuya pa. Ay pagingana ba? Akong nakuha. Dahil kay kukulo pa. Jasmine. Sige ako pa. Pagpunta sa magulang. Mari na tara. Kaya pa. Jasmine. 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 Isang pas mo na rin sa magulang.